Sakto gini. Wa makaparis. Natik interviewer rin sa kanang kinabang sa gobyerno. Sakto kini makapasar gini kay gisi-gisi guni kung gisun upo. Kini ako gini tuyo gisi para makapasar jud ko. Kung may makapasar. Lisod ko may kaon dot ni. Pantay big. Suka ni ko standby ko gikan pa to pandemic. Wa na jud ko drive. Nya karon di ko apil na sa hinabang sa gobyerno. Nag-ingon nga gusto magian gani bagyo usa ka semana. Doon na hinabang sa gobyerno. Naay daghang interview to sunahan oh. Siya ro di ko makapasaran ni pila na ka tuig ko yung daw gisiyo ko gini. Siya ro. Hoy, saan ka dia? Isambay ko wiki. Isambay mga. Wala naman mag-isambay na yung bugal putik. Nagising-gising ka man hinoon? Taong ka, pagbuot kay kanang diskarte man ni para maapil ta sa hinabang gobyerno ka. Ingos bongbong kutob san awanan o balik usa ka semana hatagan og tag 5,000 pesos. Asa ba kapil to pagpatarong-tarong na paduong ri atong taga isip ludi nga moy maglista. Patay di ka pasara na mo style ha? Taga para sa taga is melody man dito. Basta kay melody dito. Basta kay melody. Yan mo na mo tire. Uy, ani ma kung patan ki mo misik. Ayo. Ay, ma'am. Kamay tagian eh? Kamay tagian eh? Oh, ako ma'am. Kanang kuan day ko sir kanang taga kuan ko magkuan kog sinsos ba kay para ma-appeal mo sa kuan. Kanang ingon nga panghatag nga kanang basta istit tunuguan usa ka semana, tigag si kumel gobyerno. Oh, mao na. Duha ka semana ang giniuwan mo diri ma'am. Sige bahani akong daan ma'am. O gani, i-appeal ang tatika kay na. Kuan naman ang inyuhan diri, nangalata naman ang inyuhan kan diri. Interview ma'am. Gisi pa sa iya sinina. Harong ingnon jud nga kuan kit-an ra ba nako sa dito nindot ba to gisulog. Jud. Kanang sir. Sa tingani mo sir? Halin mo ko Unya sir kanang sa usa ka tuig sir. Kapila ka ni patad og swertres sir. What? Apil man na sintis ma'am. Siya sir. Ang saka katuro mga og ipatan gani gapon to sa bintungan imo man nagapil hinoon. Kanang sir kanang wala man gani kakasunis mo. Oo, gisi-gisi lang dul napasar man dul na oo. Ay, mo gini siya pangutana gud sa kuan sir sa government sir ba? sir, last na pangutana sir. Pila na uyab nimo sir? Ha? Sa apil man na nimo nung uyab hinuon nga naaman ko yung sawa. Na kay asawa sir. Kapila na nimo nga asawa sir. Ba? Hindi man na mako na imo pangutana in taon. Ang pangutana nimo ana, kung naa pa ba may makaon diri sa balay, kung naa ba may ikapalit sa nina. Mao na imo pangutana naman ako sa ligis-gisi man gini na Sige, butangan na natin in diri sir. Usa na ini. Basta na ana siya, non-professional pop na sir. Ang professional ko. Number lang sir, palihog sir. Number 272. Target Rumble. Oh, nya dayon. Juan. Dos lang po na. Victor. Iligasan na siya. 3 nya 9 po. Kana. Mo na ko number. Sir, sige sir ha, mauna ni sir niya. Mubalik lang ko sir ha kay kanang ang taga-kuan nalay mo kuan niyo sir ha. Kanang taga PWD asa man? Kanang taga government warning is dangerous to your health. Oh, kana sir. Sige sir ha. Sige ma'am. Sila mo check ni ani sir ha. Sige, balik lang ko. Kanawan na akong pumusura. Sige, di ko pasarap. Gisimen na ako dulo. Ka-vlogger beta. Ari na ka sir ha. Pasarin ko, klaro. Gisi ko dulo. Di ka pasar. Siya araw naman po. Buka nga. Numero surtis mo to kung gihatag niya noon. Di man to numero cellphone mo. Masa kung tinipunogon. Ma'am! Sabi po ni iyang ihatag na kung numero man ni sa swertris. Sa dawat sa government ani. Na dili man ni issue. Kani mangilan to na vlogger niya dagkop ni sweldo Perti dinighanang nireklamo ato nga wa suguno sila maapil sa maong hinabang. O karon ang kato kunong usa sa mga interviewer gipotbol sad kuno.
sa gobyerno kay nganong wa tarong nga kuno og lista ug wa gihatag ang saktong detalye sa maong pag-interview. Ana, gubaan to bisana. Angay ta, wa na mo siya trabaho, football siya. Nope. May nasa nimo oy, ngano pil nimo nga gisi-gisi ko sa nina. Ni ako sa nilas, hangtod pa ikaw pag-interview nimo, wa man ganin ni magkaparis. Wa ko nimo giapil. Gabaan. Wa na mo si trabaho hinuon. Lima ra ko ni cellphone da kay. Nadyo ko cellphone. Di na gid ganin nimo uon kay basa-basa pud sa uwan. Gawas man tinae gani ani. Sa kay buhaton ko ani no. Mangutang kong cellphone na niyo. Mo. Mangutang ko. Wala na. Mangutang ko nang giingon nila nga home credit. Na may pautang. Mangutang ko swaya na ko pangutang. Many months later. Na sa sis, nindot tinaan dito ko diri sa kuan sa home credit. Bag-o na sad niya akong kuan diri na. Nanay ko diri sa kuan na nag-sell nga mga kuan sa promo. Sis, taon na agi na akong trabaho. Di itong alimkuya to. Na football na noon ko. Di man football nga ako na ko apil nga gisi man daw to iyahang kuan. Sinina. Tay lang jud ko ang kuya ka di ka. Kuan ako buanga ka wala lang wala na lang ko trabaho pero pasalamat ra sad ko kay karon na nang sa ko nindot nga trabaho. Ya pada ko ano dagan-dagan man dai ko na-releasean rong adlaw di ay. Lipay kita kay to akong manager jud ani jud nga daghan gid kog na kuan nga cellphone. Oh, daghan ani nila oh. Lipay kasi. Siya di ko ma-release aro sa home credit. Tago relo. Porma pa kayo. Ngutang kong cellphone karon. Releasean ko. Na lang pormahan yun mo. Aray sa panggobyerno nga hinabang gisi-gisi mo tirada. Pero kung mangutang ganay kag cellphone releasean ka, dinoble nga lahas. Maro ba? Lagot ko atong babae nga nag-interview, tanawa nila football siya sin trabaho. Siya ro di ko releasean ani ron. Duha ilahas. Yes, kami purmaha ay. Ndot kay ni pamurma oh. Ati alahas ka. Kani broadcast yun ni. Ati utang. Sir! Kasi nami ko sir. Ay ma'am. Nag-promo mi karon na ay cellphone pa utang. Cash mo sir o installment. Kasa na mo sir. Suportahan gigag kuan sir, daghan gigag alahas sir. Utangon lang ko ma'am kay tinuod lagi ma'am. Sukad kung pagkabata ma'am wa pag utang. Ano ba sir? Kanang tag nugnay na tag 100,000 ng cellphone mo, kana may utangon. Oo sir. Pero kani sir. Kansa sir. Nama gud ni may concert kanang interview. Nami interview sir, interview sir. Interview lang ma'am. Dili mo boss sa usa ka milyon ang akong buwan. Dili mo boss 100,000 ang akong adlaw. Sir. Pwede ko, naman na interview mo sir no. Pwede ko mangutana sa imong pangan sir kay ato ikuan diri sir. Ali mo koy ma'am. Daan pa lagi ko. Ikaw jud to. Ano man? Tantangan ni mga tantangan ni mga iglas. Oh, Daan pa lagi ko. usa man? Ikaw to si Alimokoy, ikaw na football ako sa trabaho. Ikaw mo sige itong wakon mo papasarang nga nagisi-gisi sa iya ako sa katong hinabang sa gobyerno. Oh, tanawa gisi tayo imong porma ato. Tanawa kadisente nimo karon diri lo pa kabati daghana di gold pa ka. Di utang man. Pagkatungkuan, iti gisi katanagdagan di kay kagalahas. Tanawa na football na hinuon ko. Ikaw dito hinungdan di ka awa di ka kapasara ko. Itis ka. Susunod lang yun ma'am. Potangan lang ko kay. Wala ko cellphone mo, ba't tigin ko cellphone mo? Wa ko labot. Kay ikay na mapagmul ko. Padali kay mulit pero ko manager.